Salamat sa Ginoo kay niagi hapon ta nagpadayon. Amen. Hallelujah. Gitigbas ko kay gipakalitan ko gabi eh. Hallelujah. Pero salamat sa Ginoo kay may ang masalig man ta sa Holy Spirit kung siya. Amen. Dayon connection ang pulong sa Ginoo kay ang akong gisulat kay akong gipungutan ang Ginoo sa may akong kadalit nila dito Ginoo nga i-share para sa ilaa. Nya kay ang gi-share ni mother kay maura man po di mo undang na lang ko. Tala? Oo. Ang pulong manggod sa Ginoo maigsuon kay kanang sa unsaon nimo siya balik-balik og basa nagid sa bag-ong mga pinadayag. Amen. Mao nga ang pulong sa Ginoo buhi sama sa espada nga duhay sulab. Motigbas kanimo ug kanako. Amen. O niya mingon siya nga ang iya ko nung kusina kay istaka nuna mo sandok siya usa ka bandiyanong luto iya pang danos turno. Joke. Kusina. Kaya ang kabalaka maigsuon kuane siya usahay mabalaka pud kay usahay nakasala ta sa Ginoo. Mao nga ang unang tao sa kalibutan nadlok yun sila. Pag-abot sa kahaponon nga nagbaklay ang Ginoo nangita sa tao. Ingon siya sa Genesis 3:8 nga to sa Jis, nagtago ako kay nahadlok. Nagtago siya kay nakita niya nga hubo. Ang basahon siya. Genesis 3 number 8 ngadto sa Jis. Pwede ra po nimo ikanta. Genesis 3:8. Sa pagsalop na sa adlaw nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman busa mitago sila sa kakahuyan. Go. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Mga sa unang panahon na nagikahadlok tungod sa pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Naputay kahadlok sa atong mga kabalaka, sa atong mga panglawas. Dayon sugnod-sunuran pagta sa demonyo nga mamatay nagyug ka. Di ra gyud kataman. Di na gyud ka maayo. Pero nagaingon ng Biblia, ang Dios nato siya ang Dios nga labaw nga doktor sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. Nga mao nga sa atong kinabuhi na solusyon ang atong mga problema kabalaka si Kristo ra gyud sumala pa sa unang magwawali. Hallelujah. Pero sa tradisyon nga mga panguna-una mikang ana mao kana nga pagsalig. Amen. Salamat sa Ginoo dinhi sa greater works nga gipadas-og nato ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Amen. Kay angayan gyud nga atong tuhuan ang mga milagro ug mga kagahom sa atong Ginoo. Kay mao gina ang iyang batasan, ang iyang pagkagamhanan, ang pagkasiya, gamhanan siya. Amen. Una-una ragod kung magpalutaw ka og gapa sa hangin, mutug para gina siya sa yuta. Pero ang kalibutan ning gitukod nga walay pundasyon. Amen. Hallelujah. Mao nga si Daddy nulantaw gid siya sa mga kanang signs and wonders. Amen.
sa gibuhat ni Jesus sa dinhi pa siya nagministeryo sa kalibutan. Kay mahimo manggod kaysa iyahang giingon sa Juan 14:12, kita may ang giingnan ana. Oh, amo tuo ug mubuhat pa siya og labaw. Amen. Nga dili ang ayan nga wala ta sa posisyon nga mabalaka, nga mahadlok, pero kinahanglan man gyud. Naa gyud na siya. Kasa diha gani nga ipauna ni Ginoong Hesus ang iyang tinun-an, lakaw mo, palawod na mo, mabugsay. Sa dihang ang Ginoo nagpabilin sa daplin kay ang Ginoo puno siya sa mga surpresas para sa mga tinun-an. Padaplin na sa dire ang mga tinun-an namugsay na sila hantod tungang gabi. Kay ba maigsoon ang ministeryo sa Ginoo adlaw gabi? Diba? Wala sila ipahulay adlaw gabi. Gani nga usahay makasagubang sila unos sa tunga sa dagat. Dayon ang problema sa una kay mamugsay ra gyud. Ug dili layag. Karon makina dali ra kay ta. Paspas kayo niya. Barag magtinapol pat. Ganahan pa ta motulog. Magdamag pa karang matulog. Usahay ako gani usahay ang alauna alas 3 na. Di ba? Usahay nagyud sa tao na agyud mao nga ang Ginoo mi tambag gyud siya nga ayaw ka balaka. Sumala pa sa gibasa ni Bader sa kanang Juan 14 oh nga nay duha nay kabalaka o adlok. Sa diha nga si Ginoong Hesus nagbaklay ibabaw sa tubig. Sa istorya biya kang ang mga tinun-an kadaghanan nila mananagat. Pero sa tibok nilang kinabuhi wala sila makakiragmulto nga naglakaw sa ibabaw sa tubig. Di ba? Multo man gid po nang maglutaw-lutaw diha, maglakaw kay ba. Oh. Wag ilain silang mao na abat. Ug dili sa tingon ni Bader kanang katong Cebuano nga ungo. Cebuano man na Cebuano nga termino. Naagyud ang kahadlok bisan siya ay may tinun-an. Pero ang kahadlok apil na sa atong pagproseso. Dili na usa ka panglaglag nga hadlok. Di, sulay ko no be, maglakaw ka, burn out, ngit-ngit kayo, di ka mahadlok. Ako na overcome na nako siya mga kahadlok sa una. Sa una kay ang panahon na mo sa una, backline ni kay mag-standby kami dito sa kanang parel sa eskwelahan kay nang mga barkada-barkada ba. Then wala yung eskwela, mag-adlaw, magdaro, magkupras, ning gabi mag-standby do. Ini galas 11 gabi manguli mi, lagay mga wakwak dia mag-sunod. Pero karon wala na koy wakwak na malunggan. Oh, kay nangamatay na to sila, wala yung budawat. Overcome ko na nga hadlok sa gabi iba. Nga bisan gani tuod ra, uy, naitaw diha. Kag gabi di mo tingog tuod ra di ay. Oh. Nga kaya ang tawhan noon madlok kita. Usay tumbalatian ba? Pero ang Ginoo mo ayog yun. Milagroso gid siya nga Dios. Nayang gisaad diha nga ingon pinaagi sa iyang mga samad ug labod na ayo. Na ayo na ta. Dahil napaingang gingon diha sa wala pa ta magkasakit, di ayo na ta daan. Kay sa una ra manggud to pagpakamatay pag-cross ni Ginoong Hesus dala na tanan. Wala pa ta mabalaka na ang sulbad. Kay sa una ra manggud. Muna nga ang atong atong ipadasog ngadto sa Dios
Nga makahimo siya pagbanhaw. Amen. Panalanginan ko atong gistorya ni Daddy nga usa ka alagad sa Ginoo nga ganahan siya mo banhaw og patay. Nagyalsag patay then gituklod sa bungbong. Mabuhi ka. Pero meron niyang istorya kay mahulog man. Maglupnog na wa pa man nabuhi god. Pero sa diyang idiyang gideklara nga mabuhi ka, nabuhi gid siya. Amen. Hallelujah. Muna ang atong Dios. Sa diha nga ang atong lawas nagkinahanglan og kaayuhan. Panalitan ang imong kamot. Ang imong panalitan rapod. Wala kay tudlo. Nahibaw ang Dios kung unsay imong gikinahanglan. Ang imbakan sa tudlo na sa langit. Oo. Na didto ang tanan. Pwede nga butangan ka sa Ginoo og tudlo. Patubuan ka sa Ginoo. Pwede. Kay sumala pa nga ang mekaniko, ang tigbuhat og auto, kay bago na sila. Sa tingog pa lang sa sasakyanan, kung asay daot, hinigdagan ana. Maupod sa atong Ginoong Hesus nga ug unsay daot sa imong kaugalingon, hibaw ang Ginoo unsay gikinahanglan. Amen. Mao nga ang atong pagtuo gyud, mga atong ipadas-og gyud sa iya. Mao nga gi-practice ginato ni. Amen. Bisag dili pa nato makita. Mayngon ang umban, nabuang-buang man tiyali ni. Oo. Kay og pwede pa nga natay ampuan nga patay kani mga patay karon kay dili naman makauli sa balay og walay barsamar na daan. Nanay chemical ba? Oh. Pero og gidiktahan dito sa Ginoo nga mo nay buhaton, amuhat gid siya. Milagro gyud. Mga nagtindog kita sa pagkagamahanan ni Ginoong Hesus. Amen. Ato ginang pangusgan. Ato ginang walaon ginato ang kabalaka sa tabang sa Ginoo. Mao nga kuan kanang sahay sa atong mga kinabuhi dili man nato malikayan nga siyempre kan para ng mga lulo na then na mga apo pakanon then yung ang mga inahan mga amahan na mga anak dili gina siya mawala sa ato pero ang Dios kay boss siya nga naana pero nagdasig siya nga ayaw kabalaka unsa pa ka kamo kabililhon nga ang mga langgam ipakaon niya nga walay mga kamalig walay mga tarong ay butangan og bugas ana ra sila mulupad na sila dahil makaiming sila ulod mararto gihatag sa Ginoo ang ilang panginahanglan diba mo nga bisan si Elias usa siya ka alagad sa Ginoo na dihang maingon ang asawa ni Ahab nga patyon gyud siya kating hadlukan niya nag nilangyaw sa layo kayo pila ka adlaw nga baklay alagad sa Ginoo na hadlok kay ang gibuhat man gud sa asawa ni Ahab tanan nga mga manalagna sa Ginoo iyang ipang-ihaw dayon si Elias na lang usan habilin mao nga may higda siya sa usa ka ilalon sa punuan sa kahoy mingon sa Ginoo patya na lang ko magpakamatay na lang siya pero dili siya magkuan sa iyang kaugalingon ba nga magpakamatay kun dili gisugo niyang Ginoo patya nagkuan ni Ginoo lagi kahadlok maigsuon bisan sa mga alagad sa Ginoo bisan ang Ginoong Hesus nasay kabalaka nasay sa panahon nga hapit na siya itugyan sa mga kasasala ang iyang kasing-kasing na naguul o na sa Tagalog pa na naguluhumihanan na nabugatan niyang kasing-kasing tungod kay
naman siya sa tawhanon nga pagbati. Usa ka kanang murag bulawanon o kanang mga gutlo ba nga dili nimo mawari kung unsa imong bation nga ihalad o ihawon o ilansang ka sa krus. Amen. Hallelujah. Mao nga dili angayan ang mga anak sa Ginoo nga mabalaka. Pero sa ako ang maigsoon, daghan man yung mga kabalaka. Pero ang mapulong sa Dios, kanunay gyud siyang nagdasig nga ang kabalaka atog yung ilisdan sa pagsalig. Ang kabalaka o kahadlok atog yung ilisdan sa pagsalig sa atong Ginoo. Kay matud pa sa usa ka panultihon, kung mahadlok kuno ka, wala na gyud kay kalsangan. Naman hadlok ka diri. Nya daghang kayo mga sisi diha. Mudagan ka dito, gitak-yatak sa sisi. Nasamad-samad imong tiil tungod sa imong kahadlok, wala na kay kalsangan. Mao nga ang giingon sa Ginoo dire sa Mateo 14:25 nag-ingon siya. 14 25. Niyalang pagkakadlawon si Jesus miapas kanila nga naglakaw babaw sa tubig. Sa bagita sa matinunan kaniya nga naglakaw sa tubig, mga hadlok kaayo sila og naninggit. Multo. Si Jesus mayon kanila, ayaw mo kahadlok, ako kini. Haha. Amen. Di ba? Ayaw ka mo kahadlok. Si Jesus na siya. Dili siya multo. Mao nga kanang ang gibuhat ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan, usa siya ka kanang proseso para sa ilang mga kinabuhi nga makat-on sila kung unsaon salig sa ilang magtutudlo nga di ay kini milagroso ganhanan makahimo sa pagbaklay babaw sa tubig. Amen. Hallelujah. Dayon na maingon nga makahimo man ko paglakaw babaw sa tubig para ni Jesus. Dayon ag katong iglesia, amatud eh. Yan siya. Be, pakita ko na ang tunob ni Ginoong Hesus kay akong sundon. Babaw sa tubig na bay tunob. Pero makahimo ta maigsoon tungod sa atong pagtuo. Kaya naingon man siya sa Juan 14, Juan 12 nga, buhaton lagay nato ang labaw pa. Kay moadto naman siya sa amahan. Then na ang balang espiritu nga gamhanan nga mutabang sumala pa sa akong gibasa sa kanang Juan gihapon nga usa siya ka magtatabang, usa siya ka kanang nasa imong kilid ba. Then usa siya ka kanang katong termino nga gihimo sa mga katigulangan nga mahimo siyang atong abyan. Abyan ba katong kanang nag-abay tigtudlo tigtultol sa atong kinabuhi ngayon mga abyan nga mahimutang gamhanan tungod kaniya, di ba? Amen. Ang balaang espiritu mao nga nining kabuntagon na ang balaang espiritu nga atong abyan nga dili ta ngayan nga mawad-an og kanang pagtuo babaw sa atong mga panginahanglan kay kanang naa may atong magtatabang ang balang espiritu nga atong abyan. Hallelujah. Mao nga ang mga karaang mga tao dili gina sa mahadlok kay naa sila'y abyan sa mana diha. Abay, abyan. Di sila mahadlok. Mao nga ang mga anak sa Ginoo dili gid mahadlok kay naa ang Dios nga atong magtatabang og andam sa kanunay. Hallelujah. Ug ang usapa diha ka makalilisang nga gipadayag sa iyang kaugalingon nga usa sa ka Dios nga pwede niyang kanang himuon nga tipik-tipik ang iyang kaugalingon ug ihatag sa matag usa. Di ba usa ka gamhanan na usa sa ka persona pero iyang gihimong tipik-tipik ang iyang kaugalingon ihatag sa matag usa ka kasing-kasing. Di ba? Sa pinaday sa buhat nag-ingon siya nga
daghan nga mga mura daw dila nga kalayo nga usa siya ka persona pero usa siya kagamhanan nga iyang gibahin-bahin ang iyang kagulingon para iyang ipadayag sa matag usa, di ba? Amen. Hallelujah. Inaana ang kanang persona sa balang espiritu. Mao nga salamat sa Ginoo. Amen.